Antang saging guys. On. Guys, madung buntang nateng tanan. Na day may bagong mga tanom nga kuan guys na. Pwede ah. Mo ni aga mga saha sa katong mga gipangputol ng mga ingani. Kanina gipangbalhin ng papagabril, pangbutangan ng o sila gipanood na silang mga sidlanan. Jawa sa kuan guys, gibutangan na si Jadaring kanin bitaw. Kuan sa kapajas. Ano, hangi pang hiwa-hiwa. Ay pang fertilizer na zadana. Akan ni Jamo ni Jai, sanete, ansa di pa? Manitri. Manis jaag manitri guys kanina. Nabalhin ang papagabril. Ang isahan ning minarkot. Tapos isang manitri nga dako na tulad to. Slujo. So to na nakakuan na ni. Nakabalhin na si Jadari. Yeah. Karong bisa mudak kag umaazo gisad si Jaging ani sidlanan. Kamo ni pagsud to sa bahay. Usa rin tataad guys na may ubanan nga mo susi og kwas mangga. Sa nga nagab tanang spray hay. O among ubanan guys mangontrata mig apil dadto. Sumazo naman ng taon og kaluyan ron nagamang lakaw nga masugot si Jaga isprayhan na isahang mga mangga. Kay naman ay mga pamaagi nga na mabahinan man pud. Makabahin ay taggamay. Pahinog tapuhon. Bitaw ang polo man kumusugot to guys kay arong kuan ba. Kanang na ay isprayhan nila. Ga inog ma-isprayhan kaluyan pohon. Oh, mabahinan tag-apil. Yes, no. So napaabot mi darhi yung mga rekuno to sa hagigagaw ron. Ikan og kagtang buhol. Muadto kong budik-budik guys ang tandaas budik-dik dadto. Wala ang daghan naman dai na mag-alukbati dari si ah. Uy, hara daghan naman dai kanso ni udlot. Wow, kadaghan na sa udlot guys. Jaga mo apang mga kamatis dari tagas na sa buyag. Oh. Ano ma? Wala, tagas na. Ha? Tagas na mga kamatis. Agkari po dari mga taong ipapagabril. Gamong gaya. Dali ara sa ning habog. Dari pa isang. Uy, talong. Di na guys. Ang mga talong. To ah. Dag na kamatis po to ah. Wala. Aw. Dapat taong na to sili. Wala dari ko basa. Uy. Mang bulang hoy. Hanang takilid naman yung sagi. Sa kari nas budik-budik guys, dia naglubog-lubog to ah. Budik-budik. Budik-budik. Tingkag intaw gizandanggan guys pagtawag na budik-budik. Budik-budik. Karumbuan na guys, ugdi na si sa manguwag karumbuan na. Ay, sure ball na, ugdi na manguwag. Budik-budik budik murag di na ni sa manguwag guys. Na lamhang-lamhang na mag-isang dyan. Budik hala. Oh, dik. Na kay bibi. Nagpiliit in taon si Jadari guys. Muna yung butangan, amang gibutangan og ingani karon di siya maintan, jadi pud siya makuan ba. Kung naiuwan nga tayo ingana, di siya mabasa. Nja, ganahan mo pa siya umuuwan guys, ganahan siya magkumuhumaw. Ganahan siya ganahan si Jadari guys, lubog-lubog. Muli ijahang lubog-luboganan nga area. Budik-dik guys. Wala, nana kay bibi si mong tijano. Nana kay bibi. Nana ni say bibi si tizan guys. Basta di na ni sa manguwag karumbuan na. Kay dias na aging buwan maumatunggi pakuanan si Ja kay nang uwag lagi si Ja. Di na ni sa manguwag rubuan na guys ay confirm bunters na siya. Ano naman niya jig. Ah, bujik. Nanguan na dyan didi na ah. Nang hulman na. Ha? Nang hulman na dyan didi. Nana kay baktin na na. Ano? Pilay mong didi ba? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 days ang didi. Naghanag didi ni budikdik. Uy. Grabe, naghanag didi ni budikdik guys. 16 kabuok. Buyag. Agizahang mamada ni. Agizahang mamada ni guys. Muraguan ag didi na to. 18. Matong papanganak sa isang mamaarang naghana nila kaadyo. Zaman is budikdik, magipalit o katong usa, ang katong giihaw pag kuan pag birthday masort ng Pilipino, magiihaw. Hindi mo niya. Barag. Sama na silang kuan na guys, mga kaliwata, daghanan si Jagbaktin. Puhon amo ra gadyan isang akuanan guys. Amo na silang ahimuan jud isang baybay kay puhon og mga anak na. Luoy ag baktin, ugway baybay. Wala, nilamhon na isang kuan guys, isang tutoy. Ano na gatas na ah. Wala, nilamhon na. Bujik, dali. Nilamhon na isang didi. Na nagadinig sa gatas. Ano tos. Anaran sa hikam-hikam guys, kay mazon yung panganak, di siya masuko og dauon ba.
Pujik-pujik no. Laro no. Lagi. Lara ka na. Matura ka na landong ka. Gidayet pa na si Zana mo guys. Kaya rin di makuha na isang baktin. Ang pwede tudlo na mo. I-adjust pa isang pagkaon. Puho ng mga anak na ni si Zao. Balik na daghan isang kaon. Naman, tura ka dito ka. Hindi ka maintan diha. Landong man dari isang area da. Kaya pwede ka daring punuan sa kahoy. Sama na di si Jama. Panandari. Basta-basta maintan. Guys, dahil buungon si Yoyo. Atang tilawan ron, atang tilawan. Atang tilawan ron. Karon pa ni namong ano? Ang bungaw. Uy, hala. Paki pa dir. Kay bawag tamis ba na? Tamis lagi na. Kapay hinog isa ta. Bug. Insa na atas ang tilawan og mazo ba? Sige, sige pa. Ang tanong ma. Sineda prutas ko na. Ingon sila. Mutas ko na guys na. Hay mansanas. Na ay uwak mo kaon. Mansanas na ina. Di na mansanas. Uy. Oh, nagbuwak naman iba. Oh, na. Nagbuwak diha. Na uwak ka na. Saan na prutasa? Di nakakita ko nga nagikaan man nila. Baho. Yes, video ba? Pasinda. Wow, hala pink siguro ni. Pink, tingali ni pa. Uy, pink. Katulong. Pink color, guys. Pink lang yung color. Papatan sa guys ni Papagabral. Birahi, kitang tilawan. Huwag maso ba? Kumbati ya. Asaw ninyo pabuti ha. Kay lisang dyan ng nati. Kabungbuang na dyan po pangitag asa na sa tunong. Kaya manggos ni Agi guys. Nawa ni si Jar. Ang ganda naman pangitag. Gabiin ng daku. Pana, atotohila to sa pa. Sikit na manok. Pila man eh. Nanya naman. Kiyaw. Hala, gazid ni Shuyo. Sa ginamos. Nagpare sa ginamos. Hehe, dala pa ko'y saging guys. Taga na pa kong yuyo. Ano ha? Tamat ka, Jo. Mga bot. Sama po di butang. Arang pikihan do bakilid. Uy, na guys. More mag-green. Tagay. Guys, naon, bungon. Pang New Year. Manda mag-abot ng New Year. Tagay ko gasa ha. Tagay ko gasa. Hindi pang New Year. Ang butang nga, daan. Ngantag, buungon. Miyaw eh. Nami bino. Uy, aslum no. Uy, aslum guys. Lamiin si Ja. Nagisabot si Yuyo daan nga. Magpabilin may natog para pang New Year. Okay. Magpalihiman ta kada New Year. Yes no? Ayan. Tamis no? Tamis. Turay mo pa boss. Ha? Na tengod sa atop. Oo. Timananan to na, timananan. Ito na gihatag yung lang. Kudus, atop. Kau lima, kitaan. Aliwada di makita diha. Wala naman ko ingan aliya. Ano sila bungo na? Yawag isang buwak, diyan na mas ibabaw sa yan. Na guys. Mulupad man na. Mulupad man isang balhibo. Ang isang sidling dani ni dyan guys, mulupad ra. Diyan na pa igamay yun, diyan. Nagagagmay. Diyan, nagagagmay guys, diyan. Ano gamay ko? Diyan pwede gagmatoy ka, Anzo. Basig na, dahil si ibabaw yun, daghan. Diyan po, mo-develop na po ni. Mana ada siguro dari daghan ibabaw yun. Asa to man na jud ka. Ha? Ang dakon jud man na. Man kuya, wag mananaw ni Yuyo ka diyan. Dikit dari pwede na ikuha ni. Daw naman to Nan ba? Kuha kuhat. Butangig sila nan. Bunot. Oh, bunot ba? Nice ah. Mananaw guys, kurang babit dari silang atop ni Yuyo, ilang gatir. Pagpagiti bagupad. Ani pa sila mo gitib yun sa mga buho. Ano sa mga buho? Nakakalibuho man eh. Di pagguban, tapos buho oh. Hagagmay na, day daghan das ibabaw. Maadyo ni mong mananaw kay das ibabaw nagikan. Apa deh? Ya, wabuak kagak dia maning kurapit dari. Ya, segatir. Kami saging dah. Dengagan na magitis lagi na mus. Kime, dali na. Kana, kamu uli na ta. Mang-harvest may og okra. Karong ka. Pag sila ko ang. Kada. Patsa na. Karong lauzon. Ya. Oh. kasi galit ko ni. Nasa rin to. Ano ka?
Sus, ginagawa bigas. Oh, bigas man di ay. Kari ata na ning pahinugon di ah. Charo makalaw oy slash yuyo og okra. Tangan og kuan. Kamunggay. Yes no. Panglaw udzay. This time I love you. Apa? Kamu guwang na pud ni. Hindi matangtang. Hindi makabuk. Sumupunig kalingog ka. Lagi. Yep. Sabi tang hangin-hangin. Okay. Namin na sa gulan og kamunggay. Sa gulin nagkuan kanang manok. Manok. Magdungag mig saging guys ya. Dengagun. Oh, may tas lagi na mushroom. Natang ni Uyo. Haskin-kin ma. Naman sana gede gamang kuan guys dengaganan. Harang naman sa hakado kamo dengaganan na saging. Guys, liliin. Uy, dan bukaw na guys gamang dinengag saging. Ni. Ka na gazon beda ni ga. Ha? Isa. Tasle na gazon migi namas guys. Tataed. Mingaw na kaag saging person. Di ana gamang saging. Ana guys. Masagi pa kuan lagi jang kuan. Tubig. Wow, kalami saging. Guys, mga antag saging with ginamos. Ay, di makita ni Jokes. Ginamos kay maglisod ko to ali. Antag saging guys. Snack. Cute rin. Ha? Cute. Cute. Hinatag ni Yuyo. Nganta. Perguang. Be, kilawan. Nganta guys. Yawe. Mga guys. Gumatoy. Gumatoy siya nga bulinaw. An. Para guys, kipalamian na gamang karsada. Gipalamian na gamang agianan guys. Kainluan nilag mangga guys. Kaya may nga disgrasya diha nang gitabo man no sila des. Deus mangga. Pila na dyan ikatuig na ni wa mabuldos guys. Karon na nabuldos. Nabuldos na balik no. Karon na dyan. Sikad. Mao dyan tambaka na pagrabay naghuman kay ug di ni tambaka graba. Ug uwan na ni unja ay siguradong lapok ka dyan ning agi din ni guys. Ni grade na kasi gamang karsada dari guys. Ni grade na nila. Kasi mulami na naman karsada. Namaybay na. Namaybay na dyan tapin, no? Dahil mag-jump mo diretso. Dahil nga mo diretso. No? Yan, agkatong amang kasabot. Nga. Ngisprehay og mangga. Naigag nga gabriel. Ngispreh sila mangga ba. So, masagabanan ka rin dyan. Ang tabang midatog panguan. Tangan bas. Hey guys. Ito midatos ang mga kontratahan. Majuntag mo kuan. Majuntag mo kuan si kuan Anton. Para sila guys. Nagsunod na naman sila. Ha? Ano matunging nandas na nga. Pero magkikistorya lagi sila sa mo spray. At so dari na may guys. Tag-ijas manggahan. Ano gamag-iari guys. Wa diha. Wala mag-ijang mangga di pa dahil kapupoy diha. Yeah. Okay. Kapitan ko. Uy, di man ay bago niya. Ya, di ah. Papagmarkot pa. Ya. Pamarkot kami dari mo bago. Nadara ko mangmarkot pohon di ah. Paday ko nagmangga guys. Baguhay paday ko nutugi. Kuan. Harbisan. Abi po na guys. Nang isprahin na napagsidya. Pero manaman dahil sagi kuan. Harbisan. Baguhay pa man dahil sagi pang harbisan ko no. Kuan paday pod. Utro siya isprahan 7 months pa. Nasa siya mautrohan og spray. Wa man. Wa ka kontrata. Makaday mo dapat. Ato lang to. Tag-ijas mangga. Nanguan may kay mangontrata. Anta talag to. Punuas mangga. Kay sprayhan ba. Ayang maog. Mangga. Awa. Bili na naman na mas kim-kim guys. Dia.
Sila lang kulor-kulor. La shy-shy. La pag-kulor mo na na. Pero may lingaw. Busy ka adjong mga bajing gagmay eh. Busy eh. Sila panggi-color. Batikim. Dari sila sa guys. Sinlo nun para dahil kaya man ang minapan. Kung bati mga junakis. Kaya arong di magsuroy-suroy itong arang inita. Arang inita mga kasugas na ah. Dari laag-ag dua ka baji. Agasawa diha natug siguro isa. 3 kilo. Pasog man kay dalon. Nanay kaduwas kim-kim dari. Ta Lagi, ito ni color-color sila, guys. Paglubong. Yang lola taas ang karon. Ako Guys, maghatid sila sa Tugkan. Yeah, doka sako. Tapos papagabril. Ang gunita lagi. Sige. Makadaog mo, Loy. di. To. Nagpikas ang sanilas ni Kinkin to naghatid sila Tugkan. Hoy, Ginoo ko. Nagblue og ag item mo nabilin. Toto gisuot ni Kinkin tong blue item ba?